si Propeta Daniel dinhi sa atong unang pagbasa, gibilanggo siya o nailhan nga dunay abilidad sa pagsulbad og mga tanghaga or pagbasa sa mga kining lisod sabton nga mga pulong. Nya giingnan siya sa hari, kung makatubag gani ka, makabasa ka o makahatag og saktong kahulugan, ako kang suluban og harianon nga dungog og ikahimuon tikang ikatulo sa akong mga kaning tag-as og ranggo nga mga opisyal. Pero ang tubag ni Daniel, di na kinahanglan mahal nga hari nga imo pa kong tagaan ana, ihatag na lang nas uban. Pero ako kang sultihan sa kamatuuran sa imong nabasa. Sakit-sakit ba yan ning iyang gisulti at tubangan sa hari? Wagi siguro o kung magsulti niya ni putol iyang liog, di ba? Kung sa may gisulti niya, siya kanang pulo nga tekel, gitimbang ka, o di mene, kanang mene, giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw sa magpabilin kang hari og natapos na kini. Kana bang mosulti kas tinuod ba atubangan sa usa ka tawo nga dunay katungod og gahom pagpatay o pagbuhi nimo, nya mosulti gyud kas tinuod bisag murag dili nindot paminawon ngadto niya, kamo makahimo mo ana. Nanglitan ron imong nagtrabaho ka, ang inyong gitawag og employer nagkabit-kabit, nya imong ingnon bisag unsa pakakadato sir tungod aning imong pagpangabit, maimpierno gyud ka, nya ikaw clerk, imong paminaw ikaw og makareport pa ka. Ha? O niya ang kabit pagid niya mo'y imong manager, niya imo siyang ingnon sir pasaylo alang konsultihan tika kining inyong pagkabit-kabit ni ma'am makapaimpierno gid nimo, giihap nas Ginoo ang imong mga adlaw ug natapos na kini. Ana zaman imong paminaw makareport pa kay kaugma. Or bisan lang gani ang barangay kapitan niya bago kang na-hire nga lupon taga pamayapa, nga ingnon din nimo ikaw ang kapitana ka, kurap kay kastanan, giihap na las Ginoo ang imong mga takna og natapos na kini. Tuon nimo hayron pa ka kag lupon sunod adlaw. Ilisan lang katong basuriro. May paning basuriro kay magsigig ingon yes sir, yes sir, yes sir. Mo ba na gusto karon sa mga leader bisan gani kining nagwali, gusto man kining daygon ba? Di ba? Pero suway ko na kog sulti be. Giihap nang imo mga adlaw pader. Kana. Di ba mo yung kumauna pa unta kang buanga ka. Mao nagiingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, moabot yung panahon, gani nahitabo gini nila ni Daniel na atong iyang mga kauban nga bilanggo gid sila. Hasta ang iyang mga apostoles gipang bilanggo, gipang lotos ngano man nagsaksi man gud sila sa kamatuoran, wa mag-ila kung Katoliko ba ka, Protestante ba ka, nakaila ba ka Ginoo o wa, sultihan gitikas kamatuoran nga gisultis akong Ginoo. Muna si Belsasar, anak maning Nabucodonosor nga mao'y mibihag nila, sige ra gyud sila sulti. Bahin sa ni Nabucodonosor, giingnan yapong Daniel, ikaw ni ang hari nga naas larawan og ang Ginoo mo paphani mo sa imong pagkahari. Wag tang gyud iyang pagkahari Nabucodonosor. Sulti gyud tinuod. Nya tekel gitimbang ka
og kulang sa gibugaton. So, imong nganlan ang imong employer og kuwang-kuwang ka. May pagkakuwang-kuwang ka, ngano man minyo ka, nakikabit ka ning imong sekretary, kuwang-kuwang ka, di ka saktong kabuot. Sultihi ko no. Naon na to, di ba ka mo piti imong naon? Wala mo. Wa din ni mahitabo di ay. Daghan kay na. Kay bao mo ana kamo nagtrabaho. Ako kay bao sa ko. Sa butata. Pero di lang ta musulti. Ay na lang, ila na lang kaugalingong problema. Asiyang si manubagana. Pero matod pa ni Kristo, kung lutoso na mo, mauna ng panahon na nga kamo makasangyaw. Nga naman, inyong mapakita unsa di ay kalabaw ang Ginoo sa tanang mga hari o mga gahom dinhis kalibutan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, gasigi jug ingon, himayaa siya og dayga sa walay katapusan. Gipanghisgutan dinhi ni Daniel ang mga bulan, mga Ginoo, mga tubig, kalangitan, mga talisik, ang among tanang kahanginan. Pasabot ang tanan gyud dinhis kalibutan magdaig ra gyud sa Ginoo, dili sa tao. Og di kita mahadlok nga mosultis ka matuoran, bisan pa man og ang resulta ana patyon ta. Gilingi ay mong tupad. Na di jud ka mamakak. Di ka no. Lingi ako na imong tupad ba? Di jud ka mamakak. Na betay niingon ako nga mga organisasyon ba sa simbahan may pagka-conservative ni sila, pero ang katong mga conservative, mga tiwasono na guwang na ba o niya ang kaning sunod nga generasyon nila nagda sa ilang mga kunuhay, mga katungdanan, mga batan-o na gidili man gid na nila nga mosimba nga dili magbrunda. Gidili sad na nila ang kanang pamintals naong pangiskis kilay o pa-colors buhok. Mo gina ilang trademark. Karon i-take sila nako ang pipila ba sa mga tiwasonon. Ingon, Padre, lahi naman kaayo ang amo rong mga bag-ong mga batanong leaders. Nagmeeting sila, Padre, nya ningon sila, ato na lang tingali ning ialaw nga mangarti sa tagamay, moderation lang. Nga pa-color sa kuno silang buhok, nya pwede ra sad kuno kung magbrunda o dili, ba? Ning luag man siya unsa may among buhaton ani Padre nako, tugote lang na sila gud. Dawata lang. Pero kamo ipakita nga malipayon mo sa inyong gibuhat. Kay basin sa niyag masuya mo siya, ala ni gwapa lagi siya niya, ako tiribati lagi. Basin sa niyag magmahay-mahay mo ba, nako, sa inyo bang kasing-kasing, ipakita nga kamo malipayon sa inyong gibuhat, aron makita, makumparar ani mga batanon nga, naadi ay kalipay sa atong pagkamatinud-anon, dili na to tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong buhok, kung sanay kolor, di na to tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong naong, sa atong kilay o uban pa diha. Kanabang naadi ay nindot nga kalipay sa pagkamatinud-anon. Di ba? Dili di ang kalipay magikan sa pagpamakak, sa pagtabon sa kamatuoran, na kumo ikay tag-iya sa kompanya, pwede nimong kabiton ang imong nauyunan nga imong mga sekretary, mga empleyado, di din na siya pwede. Bisan pagka na siya vulnerable, pasabot, muuyon ra gyud nag-imong kabit-kabiton kay pobre in taon, nya imo ding taga-tagaan og kwarta. Di na siya pwede. Dili pwede nga mahimong successful ang atong kinabuhi nga maglunang ta sa sala. Bisan pag-unsa ta kataas og ranggo sa kalibutan, bisag presidente pakas mga nasod, unya maghimo tagdautan sa matas Ginoo, gisukod ta, gitimbang ta, ug wa ta kapasar sa gibug-aton. Kana bitang mga quality control, labi na diha sa mga bakery o
uban pa, di ba? Timbangon man na nila ang kanang mga manok, ang mga pagkaon, timbangon na, digi kapasan, reject. Awa kapasan, reject. Kinalang sakto yung timbang. Tinglingi ay montupad, sakto kas timbang. Dili ka overweight. Dili ka overweight or underweight. Unsa may makapa-overweight na to? Ang sala. Unsa may makapa-underweight na to? Ang sala ra gyapon. Unsa may makapasakto na to timbang? Ang kabalaan sa kinabuhi. Wa ni maghisgot og actual weight. Unya ningon din siya dire, parsin gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa laing mga kaliwatan. Gibahin-bahin. Mao na sa atong pagkamakasasala, usahay mabungkag yun ang atong pamilya. Mabungkag o ipanghatag na lang ang mga anak ngadto sa lain-laing mga tao. Kita din hido naman tayo gipangtabangan, imong pangutan-on kumusta man imong pamilya. Way klaro si papa, way klaro si mama. Tuwa na sila slain, kamisad, di arasad mis among iyaan, di arasad mis among uyuan, di arasad mis among lolo. Ang uban gani ingon, ako pader, na diin lang yun ko. May gani na ako mga silingan nga nisagop na ako. Napagani usan, ingon, dito ko kapuyo sa prisuhan pader. Kaya ang akong suod nga, nag-atiman ako, gamay pa ko, na priso man. Dito lang sa kunipuyo sa prisuhan, hangtod ko ni edad, aning mga idara, mga utso. Ana ba? Mabungkag in taon ang pamilya. Nga naman, tungod sa sala. Nya unsay sala? Kanang di natamudaig sa Ginoo. Din atamuhatag sa Ginoo sa iya giyong tinuod nga dungog og pagdaig. Una, salamat kay ninyong namalit og slat. Nga naman, pinaagi sa inyong mga kwarta, pinaagi sa inyong gugma sa simbahan, gipakita ninyo nga kamaog yun mong mo prioritize sa Ginoo. Dunay nipalit nato dinhi og disap. Pila to yang gipalit, murag duha man tingali to ka slots. Kay ba mong tagpila atong disap? 500,000. Nya nipalit siya, murag 500,000 ra man ting ito, usa ra ka slot. Pero kadto unta ilang igpapaayo sa ilang balay. Ipaayo ba sa ilang balay? Nya niingon dayon siya sa iyang bana, dong mada pa man gining atong balay. Ikumparar nis mga balay nga gipaayong padersyano, mura magporti ra gyung layua atong ilang balay. Di lang sa ni nato ipaayo, ato lang sa ning itabang adto sa proyekto ni Father. No. Matod pa sa atong salmo, kamong tanan nga mga nias kalibutan, apil na mong mga dili bitaw mga tao, sama ning kabugnaw, kainit, talisik, ug uban pa, dayga gyud ang Ginoo. Pasabot sa atong paggamit sa tanang butang sa kalibutan, kwarta, bahandi, atong talent, tanan gyud daygo nato ang Ginoo. Ug unsaon man magpuyo ra gid tas kamatuoran, kabalaan sa kinabuhi nya subay sa pulong sa Ginoo. Di unta ta mahadlok niining mga kamatayon. Matud pa diri, pabilin kamo nga malig-on kay niini sa atong ebanghelyo baningon, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Ang kalibutan ra ba karon mga igsoon, bisan gani dinhi sa atong simbahan, kaming mga pari o ang ubang mga leader sa atong simbahan, ang gitudlo unsaon aron mawagtang ang atong mga pag-antos. Naglikay ba sa pag-antos? Gilingya imong tupad. Ing naon sa roy imong gipaningkamutan nga mag-antos ka o mawa ang pag-antos. Sige, pangutan-an. Ing na malipay kang mag-antos o mawa ang pag-antos. Ang gitudlo gyud sa kalibutan, avoid sufferings. Kung ang imong sakit maunay imong pag-antos,
pagita yung paagi nga mawagtang ng imong sakit. Duula ng tanan nga makahatag nimog healing. Aron mawagid imong sakit. Hangtod mo sangko na lang ka anang gisuwat-suwat anang papel, ihumol na ang tubig niya, sige kag inom para lang yun mawa imong sakit. Kay kang sakit makahatag og pag-antos. Kung gusto ka nga way dimalas imong kinabuhi, kay ang dimalas makadaot, hala sunda ng tanan nga kamaong motudlo aron mawa ang dimalas, mupuli ang swerte. Hasta pagani ako ino ko pader blessingi ko aron mudaghan akong swerte. Naku, buangon ka. Anong swerte-swerte man nga ang kinabuhi, kamatuuran man ang atong sundon, ang pulong sa Ginoo, dili swerte. Pwede kang mahimong balaan bisag masakiton ka. Pwede kang balaan kung himsog kag lawas. Pwede sad kang mahimong balaan bisag pobre ka. Pwede sad kang mahimong balaan bisag dato ka. Unsa may pinakanindot gyud nga atong paningkamutan, pangita og mga tao og mga leader sa simbahan og outside sa simbahan nga motudlo nato nga ang kabalaan sa kinabuhi maoy importante, dili ang pagkamalipayon, dili ang pagkahimsog sa lawas, dili ang why mo persecute, why mo daot nato. Kay matod pang Kristo, lutuson yun mo, pamatyon yun mo, bisan pa ang inyo ganing kauban sa panimalay, maunay mo unay og patay ninyo. Daghan kay mo ingon diri, Pader, unsa may akong pangadjion para ang akong mga anak din magtubag-tubag nako. Ako naman ay pangutan-ong wa man ko'y anak. Nako nganong mahadlok man kag tubag-tubagon kas imong anak nga natural magina sa anak motubag magina sa ginikanan. Di ba? Di na magtingog, basig di na nimo anak, basig sulugoon na. Nya sigihan nimo kasaba mo nang di na magtingog. Pero kung ang imong anak relax gani nimo, isip ginikanan, motubag gina, nya usahay ang isulti anak sakit. Nya isip ginikanan, ipakita nga kamao kang mudawat sa imong anak bisag sakit nagsinultihan. Anak guna nimo, ipakita sa pag-ingon nga nothing gonna change my love for you. Aron ang imong anak pinaagi sa imong pagdawat sa iyang mga tubag-tubag, kay lahi man gina siyag framework sa utok, kay ikaw ginikanan tuwa naman ka, padong naman ka, tiwasono naman ka, kaning imong anak gasaka pa man ang energy ani kusog man kayo. Lahi man gina siya panglantaw kay kanimo, dawata siya, ipakita niya ang mapaubsanong pagdawat sa atong gihigugma. Ug matod pa ni Kristo, maunang panahon na masangyaw nimo ang maayong balita. Unsa may maayong balita, kanang moingon ta, maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, sugot lang tagtubag-tubagon ha. Sige na. Aron di na magkusmod ang inyong mga anak. Magkusmod man na, o di na sila katubag, magkusmod na. Labi na, tingog. Usba na sinultihan yung buang ka. Anaon mo, mag-ano. Ana na niya, silang utok ka na, kasi niman, may matay mo. Ayaw, ingna, tubag yun mo dong, dahil, sulti lang yun mo, feel free. I am always in your side. You can do all sort of failures. You can commit all sorts of sin before my eyes. It cannot change my love for you. Dadon day na si imong bata ang iyang uyab sa inyo nga daghan kay patik na akong boyfriend. Sus Ginoo ko yung taon asa ka ni padong akong anak. Oh, very good day. Nya gagas imong luha ngano ni cry man kama siya. Ano lang, medyo painful. Pero okay lang. No? Ni kagabi ato mo paraig dito imong anak ni mong babae. Ma, mura lagi dili kay ka happy pagpailan ako sa akong boyfriend ganiha. Daghan man kay tog patik day, mura man tog manuyupay kayo. Mura lang kog ni anticipate ba, pero di sa di hinoon siya kuan kanang 100% sakto
nag-anticipate lang ko ba kadaghan ka nimo mga pag-antos kung maminyo kag manuyupay, maminyo kag adik, mag-antos tingali kag maayo nya. Sakit kay nako nga ikaw akong anak mag-antos, pero imo ginang pilion, ni aragyod ko, support ragyod ko nimo. Moingon ta imong anak, hala no, ana, iguman anak, moingon siya, di na lang ko padayon oy, kay love gid ako sa mama ug papa. Sige na, nindog na ta. Drama-drama ra ginang ako. Sige.